Malipayon og mapasalamaton ang siyam ka mga kawani sa Misamis Oriental Provincial Jail human nakadawat og pasidungog gikan kang Governor Bambi Imano atol sa sinimnang pagpakayab sa nasudnong bandila adtong Lunes, Hunyo 13, 2022. Usa sa gipasidunggan mao si Mr. Francis Sarangay, ang Assistant Provincial Warden sa MOPJ, kinsa mapasalamaton sa pasidungog nga nagsumikad gumikan sa ilang nabuhat niadtong bulan sa Marso diin malampusong nakumpiska og napugnang makasulod kauban sa team niini ang isulay nga magpasulod og illegal nga droga sulod sa prisuhan. Though this is the last term of our beloved Governor Bambi Imano, high moral sa atong part do kanang mahuman na ang iyang term, continuous ang iyang paghatag og recognition sa mga empleyado nga trabaho og tarong. Gisulti sa diini ang hinungdan luyo sa maong kalampusan, mao ang hugot nga kamanduan MOPJ Warden, retired Police Colonel Robert Roy Bahian o Governor Bambi Imano nga striktong ipatuman ang gabayan mahitungod sa pakigbatok sa illegal nga droga sulod sa provincial jail. Tali ma'am no, ngano man nga kita nakadakop kitungod sa mando sa atong alandong Governor Bambi Imano nga atong pahugtan ang atong security measures kung mahimo dili nato tugutan nga nay masulod kay mugid ang iyang marching order nga tanan nga mga illegal dili gid nato na ipasulod diya. And tungod pod sa kanang instruction ni atong provincial warden nga si Police Colonel Robert Roy Bahian, sa atong jail overseer nga si Sir Buboy Factura, monitoron gyud nato tanan ang mga kalihukan sa atong mga gadalaw diha ug tanan nga mga gaagi diha duol sa atong prisuhan. Kauban ni Mr. Sarangay nga gipasidunggan mao sila Mr. Marlon P. Relos, Mr. Kevin E. Galorio, Miss Michelle Endumo, Miss Monique S. Gamba, Mr. Flor Libres, Mr. Ronel G. Balili, Mr. Renato C. Salas ug Miss Jinky O. Davio. Alang kang Governor Bambi Imano, dili paigo ang maong pag-ila tungod kay dako ang papel nga gibuhat sa mga personahe tungod kay mas masiguro niini ang kahusay ug kalinaw ug maangkon kanunay ang drug-free environment sa sulod sa provincial jail. Kauban si Mark Anthony Pareha sa kamera, ako si Lambo Jane Salimbaw alang sa Miss OR Balita.